Mayong buntag, Sugbo. May buntag, Kabisayan og Mindanao. Adlaw na podrong. Martes na, ha? Pizza 11 na rimuan sa Agosto 2026. Kumusta ang tanan? Nakapangapi na ba mo diha? Ingos ahong, ha? May buntag. Metro Cebu, may buntag. Tibok lalawigan sa Sugbo. Hastang mga silingan po nga lalawigan. May buntag ninyong tanan. Mga suki o wag yun magsuki. Silingang nasod og dipon silingan. Good morning na. Ganang nindot nga balita arong butaga. Alang sa mga magbubuhis, dili angay alang sa mga kawatan. Loko na. Looyas mga Pilipino nga. Mao ba? Nagtinarong og buhis. Gitulis. Sa mga tulisan. Kagahapon, dinhi ang ombudsman nga nahimong inspektor. Naloko na. Si Ombudsman Boying Rimulya kauban sa mga taga-Ombudsman Visayas nga nahimo na silang inspektor, investigador sa samang higayon. Ilang imbestigahon matulpas bisitahon nila ang mga lugar nga giingong tuan ito ang lungga sa numero 1 Tambalusong sa nasod si Martin Romualdez, Bohol, Negros, Naloko. og dinhi Cebu. Kaghapon giadto gyud ang mananga por binalooy kuyawan ko anila. Kuyawan ko aning Ria kay murag bisag unsaon maapil gid tingali ni ha. Si Ria Golias murag giduaw gid hapon ang mananga unya. Ambot ganong wa gyud adtuan dito ang kot-kot liluan. Ang liluan nga may lungga ni Diok Prascor nga nalukop og panghatag og gasolina sa tibuok probinsya. Anong wa gyud adtua porpida? Mao ba? Aton pagkagapon ni Boyeng Rimulya aton sa press conference ito sa Ombudsman Visayas nga ang Cebu di ay dunay 60 bilyones sud sa unom ka tuig din 25% ni naadto gyud sa 7th district si Peter Calderon. Hasta ngilngigang Peter Calderon yor. Haim na 25%. 66 times. Nasa mga 15 bilyones di ay. At ang grabihan is Peter. Loko na. Ay, may flood control din ang taon ni Roy. Mao ba? Matod pa ni Kwan ba, Rimulya nga posible ni sa ilang inspeksyon na tanaw nila ang design, muna sa engineer, ang implementasyon o posibleng grabe yun ang korupsyon ni ining flood control project nga sa 60 bilyones di ay Mao ba? na kinadaghanan diha sa Mananga River. Naloko na. Diin ang kontraktor niya, matod pa ang kontraktor niya, Wayline QM Builders o QCons or Kirante Construction nga gipanag-iya sa mag-uyuan nga si Alan Kirante o Jonathan Kirante. Hinungdan maod ay nga nakapalit. Loko na. Dagang nagdudang ang gipalit og 680 milyones. Yan ang giingong giabangan sa Robinsons diha sa Lawaan Talisay. Gipalit din ang Jonathan Kirante matod pa. Tinuod ninyo, mata di mong gikamtuman. Loko na. 680 million ang gibayad ay ana. Dagang nagduda taga Talisay, di magana ang flood control ghost project ni Talisay ang gibayad ni ana nyo. Pawa! Matod pa nga. Si Jonathan Kirante ni kalit nagtubo, nagapatukon og duha ka buok hotel. Mao ba? Kunya do na pay napalit nga propriedad nga hapit usa ka bilyon og sa pa lapas sa 3/4 sa Mao ba? bilyon ang napalit niya ng Lawaan Robinson. Nakuha ninyo. Yang atuon po ang Bohol, katong labi na yun sa nimbutar og no. Ay, ang asawa ni Governor Aristio Umentado, nga mo ay kongresista sa ikaduhang distrito nga si Banban Umentado, no man to sila, no. Mao ba? Apel na to si Alexi Tutorno. Hinungdan nga gipangkuhaan og komite ang ilang duha ka mga bulanon nga mga kongresista tungod kay no sila. Mao ba? Kingigay. Matod pa ang Mananga River. Ang Mananga River, ha? Mao ba? Doon ay 54 ka mga flood control project o gamot og hain ng iporte naman ng pagkabaha. Why noon duawa dito si Ido Rama ang distrito South District kay matod pa yes ya man yes. Ba? Cute Dilman posible iya kitanaw kagahapon. Naloko na.
Walo lahosa ang Singsing Balamban dito apoy giingon sa NBI nga ghost project po dito diin ang ipasangin na nini ang mga taga DPWH 20 mo. Wa po i-mention og kinsa pero sigurado si Danilo Villa katong ilang banggiitang tulisan sa DPWH 7. Wa pa siguro appeal yapon ani si Peter Calderon og si Wilson Wenceslao nga mo'y ahente, dili ahente lungon. ba? Dili ahente sa mga proyekto nga perti na ron pagka mga datua ang giingong mga banggiitang tulisan sa gobyerno. Grabe, ano? Naloko na. Kagahapon doon ay gipost ang Cebu City Sangguniang Panlalawigan or Cebu City Council or I'm sorry, not Panlalawigan, Panglungsod. Cebu City SP, kanang gitawag Sangguniang Panlalawigan page nga nag-ingon nga bisag kinsa kuno pwedeng mo siyagit og rape. Pero kung wa kay ebidensya, way hinungdan ang imong pagsingkit. Kini matod pa nga ba? may tungod ni sa kaso asunto, ali pa ni kaso asunto nga giatubang ni Konsyal Jose Abelenosa dito sa Kauluhan sa Makati Prosecutor's Office din. Matod pa nagatubang siya og kasong pagpangilkil og extortion ni atong kontraktor nga mo'y iyang giingong paboran paghimog binteryo dito sa Bacolod. Sa iyang post nga giingong unofficial daw. Ingon nga si Jose Abelenosa, Konsyal Jose Abelenosa gihukman ako no sa page sa Facebook page ni Ido Rama nga matod pa nalimot tingali mo sa 18,000 kabuok manok. Kaya itong pandemya nga giyong hinatag to pero gibalik yan. ba? Gitiwasan pa yun nga ayaw mo kalimot nga ang 150 milyones nga ginulol ditong Ido Rama Naloko. kuman kini mo pirma og yes sa impeachment ni Sara. Batod pa Presidente Marcos sa iyang State of the Nation address na itong Hulyo 27, matod pa niya, hindi naman ako presidente sa kapilya. Naloko na. Hindi rin ako presidente sa pamilya. ba? Lalo nang hindi ako presidente sa mga kaibigan. Naloko na. Human mo resign ang gipasangin lang numero 1 kurakot ug sugarol sa kasino. Ang bago lang untang natudlo, kabuuan naman bago lang natudlo nga Department of Health Secretary nga si Dr. Jose Puhalti Jr. Ang iyang angga breaks. Break yun siya. Naloko na. Matod pa nga, human siya ni-resign kay matod pa, di na magwanta kuno ang iyang sakit. For health reason, resign siya. Nahibawan niya nga bunira ni iyang sakit, katol lang. Naloko na. Kagahapon ni Todlo dayon ang presidente. Nga matod pa dili ni bangag ang ipanudlo niya. Ni Todlo dayon ang PhilHealth president o ang HIPI, ang chief sa Philippine Health Insurance Corporation kon PhilHealth nga si Dr. Edwin Mercado, mo gipoling DOH secretary og ang napulipod dito sa PhilHealth si Dr. Everett hastang kilingiga. si Puhalti gipasangin lang nakatubang ng kaso sa ombudsman human iyang gipahulong ang mga bidding sa tambal kay matod pa dili kuno ang iyang favored contractor o bidder mo gipadaog hinungdan nga ni resign kay nasagpan mo ning nagsigig panugal sa kasino ang giingong bagong natudlo nga Department of Health Secretary hastang ngiga na. Samtang si Senador Cesconero nipakpak og maayos sa giingong pagtudlo ni DOH Secretary Edwin Mercado nga mga bagong gipuli ni Brex Duarte og ang iyang higala nga si Dr. Beverly Lorraine who as PhilHealth CEO. Matod pag Senador Cesconero nga kining duha ka mga nailhana nga maayong lumala sa ilang
tagsa-tagsa ka mga field. Silang Dr. Lorraine Ho og si Dr. Edwin Mercado, sigurado, liguro si Senador Escudero nga ang pagdumalaon niya sa panglawas, makatagamtam ang kinabagan sa mga Filipino. Mao ni atong usa ni who is Dr. Beverly. Si Lorraine na. Pero gagapon, why impeachment? Monitor ko gahapon, wa may impeachment. Ano wa pa man to tungod sa grabing baha dito sa Kalohan, ang impeachment trial nga ika-14 na unta kaadlaw gipaundang sa isuspenso. Why impeachment trial kagapon? Wa gani poy giingong sesyon sa Senado. Matod pang si Senate President Sherwin Gatchalian nga ang ilang mga staff gitugtan lang nga magtrabaho, work from home lang. Bisag wa ginay tibuhat. Kini hinungdan sa grabing baha dito sa Kauluhan. Nga hangtod karon inahinay na kunong nihubas apan matod pa gikuyawan kay na po nagsunod nga bagyo. Kini matod pa nila sukmat sa panahon sa gipanghambog ni bangag sa atong niaging zona niya sa 2025 nga dunay 5,500 ka mga flood control projects din gisurik mo tra di sa numero 1 tambaluso sa nasod si Martin Romualdez. Okay. I'm sorry, kanit lang kayo. Kaya murag nikarat na. Samtang sa laybahin ang nindot sa arsatas nindot nga balitapit ko kalimte pero nindot ni gikwaan pag yun atay. Naloko na. Mura man nagsugal atong niaging adlaw giingon sa Department of Energy nga pirting kuan na dito excited kay sila sa pag-us-us sa krudo gasolina. Onyas, Martes, bot pasabot karong adlaw. Ang ingon lang tag 5, ang matang litro nga us-us apan. Wow. Di ka litro magkaubo sinoon ang pag-us-us. Naloko na. Kaganihang alas 6 buntag matod pa ni us-us ang matang litro sa krudo 4 pesos ug 30 centavos matang litro, samtang ang gasolina 4.70 matag litro og ang kerosene 4.88. Ayun ko ay 5 kaya usan man og gamay. May na lang kayo sos. Matubag kini mo ikaduhang semana sa nga nagsunod-sunod ang pag-usos sa presyo sa lana gikan sa world market. Atong niaging semana ingon tag 2 pod ang us-us pero pag abot sa adlawng Martes 70 centavos ang nahitabo. Mao ba? Mo ni nakanindot. Samtang kagapon formal lang yung gisumiter sa Department of Budget and Management ko DBM Secretary nga si Kim De Leon ang budget para sa 2027 sunod tuig. Kaning gitawag og National Expenditure Program ng ganag kantidad og 7.2 trillion. Kuha. Naloko na. Anong gastoon sa mga Kuha. Matod pa ang isumiter po karong adlaw ngadto ni sa Kongreso human madawat kagahapon sa Malacañang ang gingong National Expenditure Program nga matod pa uluhan ni og people-centered growth for inclusive and resilient future. Tangilingig. Matod pang Attorney Claire Castro ang tigpamot-mot sa Malacañang or tigpababa. Mao ba? Nga matag piso gyud kuno aning gastoon makwenta gyud. Matod pa niya. Totoo mo? Matag piso nga gastoon aning 7.2 trillion kinahanglang makita gyud kuno sa katawhan. Butbuta ni bayana, ini bayana meron butbuto ni. Naloko. Bugada ta. Na to kay karong kadlaw dadon sa ubos bay balauranan aron diskutihon Onya dunay budget hearing sa matag komitiba nili aron dadon na po sa Senado for lahapon itong pagkuti-kuti. Matod pagi siguro po sa gobyerno, sa Department of Budget and Management nga wa na flood control project nga moawas pa gikan sa double payment Naloko na. kadto sa ghost project Mao ba? ang proposed budget for 2027. Pero kagahapon, tungkol sa grabing baha o landslide, kagahapon matod pa ni Colonel Allen Rayco
ang tigmamaba sa Philippine National Police kon PNP. Oh, ba? Kaniabot na og unom ang nangamatay. 15 ang nangamatay. Unom pa ang nagpabiling missing kasagaran ini sa landside ug dunay nakurintihan. Ang giingong mga missing hangtod karon wa pa update kung nakita na ba ang mga gipangita tungod sa landslide nga nahitabo dito sa Luzon. Sukmat kini sa panahon yor. ang pasangilan ani tanan si Tambalos-los lang yun. Naloko na. Ang Sandigan Bayan Second Division matay imo patawag yun. Ani kanhi DPWH Secretary Manny Bunuan, flood control gapon. Aron patistiguson batok sa nakapiansang senador nga si Senador Bong Revilla. Ay. Si Manny Bunuan napagyapon sa PNP Custodial Center, PNP General Hospital tungod kay nag-antos siya yung sakit nga diabetes o high blood. Niingon ang Sandigan Bayan kinahanglan ari mo atubang kanire sa pagtistigos batok sa kaso ni Bong Revilla nga giingong multo nga project dito sa Bulacan. Kado na. Ano Peter Calderon 15 bilyones di ay Peter. Naloko. Peter Calderon Drew may buntag ni mo diya. Hay magining 15 bilyones agi to ani idang matay daw kong idang naman. Mantong ng paldo kasi idang na pay usa diyang kanang sip-sip kay nimo kanang mayor ba dyan nga numero 1 ligoy nang tuwa naman. Tanaw na ko ha murag hayahay pas pulis ninyong imuhang mga mayor diya kay murag nabusog lang tamas ginawa.